Once again, good morning. Murag ubay-ubay ta karon. We are called to become a follower of Christ. Kitang tanan gitawag aron mahimong mga sumusunod ni Ginoong Kristo. Unsa pa man ang ato ang kanang katungdanan sa katilingban, kitang tanan gitawag nga mahimong sumusunod ni Kristo. If we are the follower of Jesus, then we are also like Him. No? Kung kita mga sumusunod ni Ginoong Kristo, kita usab, pariha usab niya. No? Lisod man kaayo nga gitawag kita nga mga sumusunod ni Kristo apan dili makita si Kristo sa diha sa atong kinabuhi. No? So, kinahanglan gyud nga magkinabuhi usab kita nga balaanon, no? Sama ni Kristo nga balaan. No? In 1 John chapter 3 verse 8 nagingon nga in our first reading, no, this morning, nagingon, the one who does what is sinful is of the devil, because the devil has been sinning from the beginning. Subot pasabot nga kung kita magkinabuhi diha sa sala, no? Iya kita sayawa. Kay kung sumusunod kita ni Kristo, dili kita magpuyo diha sa sala. No? Tinawag kita, no, sa pagpangalagad diha kaniya, no, natay kanta, no, sa ato ang natay kanta, no, na tinawag kita sa pagpangalagad kaniya sa pagpuyong balaanon, no, dili, no, yawanon. So munang kung sumusunod kita ni Kristo, no, magpuyo gid kita nga balaanon. Sunsa day kining balaanon, no? Kinsa bay makaingon dikon nga balaan kita, no? Nga makasasala man ta, no? Sama sa kung gingon gayna, no? Nga magpuyo kita diha nga balaanon, but pasabot dili ta magpuyo sa sala, no? Kumbaga nakabalo na ta nga sala na, apan perminti lang gihapon nato ginahimo munang nagpuyo kita sa sala, no? Apan kung nahibalo kita nga sala kana, nangayo kita kapasayloan sa Dios, nangumpisal ta, no, naningkamot ta nga makaluwas niini nga sitwasyon, mao nang nagpuyo kita balaanon, no? Dili bot pasabot nga dili na ta makasala, no? So, kung kabalo na ta nga sala na, pero nagpadayon lang gihapon ta, no, dili ta maminaw sa mga tambag sa atong mga leader, no, kana nagpuyo kita sa sala, no? So, mga alagad ta sa Ginoo apan ang atong makinaiya, no, dili iya sa Ginoo, no? Usahay mga alagad kita sa Ginoo nya kita pod ang atong kinaiya mura og yawa pod, no? Dili gani maduulan, no? Dali ra masuko. So kinahanglan pod nga mahimo pod tang sama ni Ginoong Kristo, no? Sa dihang nagministeryo siya dinhi sa kalibutan, no? Wala siya gipili, no? Bisag kinsa nga muduol sa iya, iyang tabangan, iyang ayuhon ng mga masakiton, no? Iyang gipakaon ang mga gigutom, no? Atong nag-feed siya sa 5,000, no? So
ingon ana no nga mahimong alagad sa Ginoo. Isa niini na timaan nga mga alagad kita ni Kristo is nga we love one another. No? Maghinigugmaay kita. No? Atong makita diya sa Juan Kapitulo 13, versikulo 34 at sa 35. Ingon siya, "A new commandment I give you, love one another as I have loved you, so you must love one another. By this, everyone will know that you are my disciples, no? If you love one another." No? So, mamahimo kitang mga disipulo ni Kristo kung maghinigugmaay kita, no? Love one another, dili love another one, no? So, or love one ang other, no? Dili igon ana. So, ang gisugo ni Ginoong Kristo nga maghinigugmaay kita aron kita mahimong iyang disipulo ug makita usab sa uban, no? Diha pinaagi sa atong paghinigugmaay sa matag usa nga kita mga disipulo ni Kristo. No? Kay diha sa pag-alagad sa Ginoo, no? Dili kini kanang palabuana bitaw kanang kung kinahanglan nimo i-down ang imong isigkatawo para ikaw moangat, no? So dili ingon ana ang diha sa pag-alagad sa Ginoo. Siguro pwede ninyo na gamiton dito sa inyong trabahoan pero ayaw. No? So ipakita na to, no? Bisan asa, no? Bisan sa atong trabahoan, diha sa anang paglakaw na to diha sa dalan, no? Ipakita na to ang gugma, no? Nga gugma sa Ginoo, no? Diya usab sa pag-alagad nagkinahanglan pud ni og mapailubon o mapaubsanon nga kasing-kasing, no? Dili kanang mapahitason, no? Kanang nangalagad ka ba pero kanang taas kay mong panglantaw sa imong kaugalingon ba, no? Dili na noong ka maduulan sa uban, no? So na dili man na pag-alagad, no? Kung dili kanang leader ba, no? So kinahanglan kung mangalagad kita, dapat kita ang ubos sa atong gialagaran, di ba? Wa may nag-alagad nga kanang labaw pa siya sa iyang gialagaran, no? So once nga mag-alagad ta sa atong isigkatawo, nag-alagad na usab kita sa Ginoo, no? Mabaya na nga dili mo makahigugma sa Ginoo, kung dili mo makahigugma sa inyong isigkatawo, no? So the same, no? Parihara, no? Dili ta makaalagad sa Ginoo kung dili ta makaalagad sa atoy isigkatawo. Kay sayang giingon, unsa man nimo pagingon nga nahigugma ka sa Dios nga wala nimo nakita, apan wala ka mahigugma sa imong isigkatawo nga imong nakita, no? Kay basin di ay pagkakita nimo sa Ginoo bitaw na dito sa pinakapangit nga tao pagyud niya kanang tan-aw pagyud nimo baho pagyud. Oh, unsa nimo pagkahigugma niya dito siya nagpakita sa imo, no? So love one another, no? Sa pag-alagad usab
no, dili tanan panahon, no, sa labi na sa to ang ebanghelyo karon nga si Simon Pedro ug si Andres, no, or si Andrew, no, managsuon kining duha, no, apan diha sa pag-alagad, no, managlahi ni sila og kinaiya, no. Kani si Pedro, no, makita na to, no, nga medyo bida-bida ni, no, nga kanang pag nakita niya si Ginoong Kristo nga naglakaw sa tubig, ningon pud siya nga, Lord, paanha ako diya kanimo? Lakaw pud siya sa tubig. Pero ando di ay pagkakita sa dagko nga balod o kusog nga hangin, naunlod, no? Or over my dead body, Lord, no? Di gid ka matatsahan, bisag lamok di makadapat nimo. Pag ando di ay katulo di ay niya gidinay, no? So dili tanang panahon nga mura tag Pedro, no, nga bida-bida, no, diya sa pag-alagad sa Ginoo. Usahay mahimo pud tang Andrew or Andres, no, nga kanang mga behind the scene nga mga pagpangalagad ba dili makita pero ang Dios nakakita niini, no. Labi na diha, no. Unsa man day mga nahimo ni Andrew, no? Siya mo'y nakasulti sa iyahang igsoon nga nakita na namo ang Misaya, no? Atong feeding of the 5,000, no? Siya ang nakakita sa bata nga nagdala og 5 kapan og 2 ka isda, no? Pag-ingon sa Ginoo nga kanang kamoy mo pakaon nila. So initiative din siya, ngita din siya pagkaon. No, pagkakita niya, 5 ra man ni kapan Ginoo og 2 ka isda. Okay na. So, ingon ana, no? Apan dako kayo ang kahimuan, no? Ang resulta nakapakaon sila sa 5,000. So, dili sa tanang panahon ba nga kanang diha sa pagpangalagad, no? Makita sa imo isig ka tawo nga inana ka nangalagad, no? Dili kinahanglan nga kanang nangalagad gini siya o kanang dayag bitaw nga pagpangalagad, no? Kanang ganahan ta mangalagad kay ganahan ta ginadayeg pirmi, no? Dili sa tanang panahon nga makadawat kag pagdaig, no? Kay ang pagdaig iya ra gina sa Ginoo, no? So lastly, no? Kung gitawag ta diha sa pagpangalagad sa Ginoo, no? Ayaw sad mo pagbalibad, no? Kay lain man ta, mobalibad man ta dayon. No, ikaw mahimo kang kanang dikon. Ay dili ko pader, dili ko bishop kay wala mo koy nang dili mo ko angayan dana. No? Ikaw sa imong kaugalingon dili ka angayan, no? Pero ang Ginoo man ang nagtawag sa imo, siya ang nagpahimong angayan sa imuha, no? So kitang tanan, no? Kung ato lang kaugalingon, no, ang sukdanan, no? Kinsa na lang ang mag-alagad sa Ginoo. No? So munang kita tanan, no? Kung gitawag ta diha sa pagpangalagad sa Ginoo, no? Sa pag-alagad sa Ginoo, ayaw mo og balibad dayon na ang ato ra ba dayong hunaon-naon kay ang atong kaugalingon nga dili man ko kabalo muwali, dili man ko kabalo mudasig sa tao or sa akong isig ka tao, no? Or kanang wala man ko nahuman, no? Wala gay ko katungtong og kinder. No? So grabe na gid ba, no? Nya dili man ko kabalo mo istorya, no? Dili man ko kabasa dikon. So dili ingon ana, no? So once nga gitawag ta sa pag-alagad sa Ginoo, mao ra gini, ayaw gyud mo pagbalibad, no? Kay ang mahitabo didto ra man gyapon ta paingon kay plano man na sa Ginoo para sa imuha, pero ikaw nga nagbalibad, nahimo noong dugay, no? Dugay noon mo abot sa imuha, no? Kumbaga sama sa mga Israelita ba nga giingnan sila nga sa promised land lagi mo. Apan tungod sa mga kagahig ulo, imbis 3 ra ka adlaw, nahimong 40 ka tuig,
No? So ayaw ninyo hulata nga maabtan pag pila ka tuig. Kung gitawag mo karong adlaw, pag-o na mo. Amen? Maayong buntag sa tanan o palihog manindog.